Giimbestigahan na sa Department of Education o sa Philippine National Police ang bayulinting panghitabo sa mga estudyante sa senior high school dito sa Hagubiao, Mandawi City. Ang insidente nakuhaan og video nga mikatap karon sa social media. Busa nanawagan ang mga otoridad sa pag-delete niini aron di na makamugna pa og dugang trauma sa mga bata. Sayranta ang detalye pinaagi ni ining report. Pahimangno, sensitibo ang video nga nahitabo sulod sa classroom sa Hagubiao National High School. Makita ang komosyon nga nisangpot sa pagparok sa ulo sa blackboard sa lalaking tinunan ngadto sa laing usa ka babaeng tinunan. At dunay laing lalaking tinunan ang nanginlabot og maunay nakigsinubagay sa unang lalaki nga nanapat sa babae. Ang mga ana sa video, mga tinunan sa senior high school sa maong eskwelahan. Ang babae 17 anyos samtang ang lalaki 19 anyos. Di nahitabo kini niadtong Lunes sa buntag human sa ilang flag raising ceremony. Natol nga pagsulod sa matinunan sa classroom wa ang ilahang first subject teacher kay nag-emergency leave ug way nakabadlong sa mga estudyante ni atong higayuna. Hinuon dali nga nakaaksyon ang tagdumala sa eskwelahan ug napahiling ang mga nalambigit nga estudyante. Gipatawag dayon na sila both parties including their parents nya gi-try na mag-settle although wala sila dungan nagpanhi kay maglikay sad mi basik ang mga parents na say magkagubot. Gitukan samahan sa babaeng tinunan kanhi magkarelasyon ang iyang anak ug ang classmate nini nga lalaki nga silingan ra usab nila. Apan nagkabuwag ang duruha human nakigrelasyon ang lalaki sa laing babae nga suod ra usab kuno sa iyahang ex. Gidugang samahan bisan og buwag na sila magsilos gihapon ang lalaki sa ex-girlfriend nga misangpot sa pagpanapat. Dili na kuno kausa kaduha. Kaduhanan. Oh, ang primero wala lang silang paybaw. Karon kay na usban man mo nang nakuha na video si mga classmate karon. Dili madawat samahan sa babae ang giningatan nini busa desidido sila nga musang atong kaso batok sa lalaki. Isip man ako yung pagpailang yung kaso. Mo po ni gusto si mong anak. Oh, Sir, diha imo nakita ang video ba? Unsa imong gibati, sir? sakit sir eh. Sakit kay sir. Kay umugagi ko pa si pa, siya na noon. Mipahigayo na ang Department of Education ug ang Mandawi City Police Office ug imbestigasyon sa nahitabo. DepEd is more of a corrective being the basic education, no? Corrective rather than we condemn people or right away ato day nang ingnon nga kana di man we have to know also unsay root cause so that ato nang ipatawag sa guidance counselor. Nakikalayon ng ato ang WCPD sa Police Station 3 sa school authorities para sugdanan na ang formal investigation. Unya perhaps siguro maimbita po ang kini mga involved na mga estudyante. Giadto sa GMA Regional TV ang balay sa lalaking tinunan apan wa kini dito ug ang apuhan lang nini ang nahabilin. Sa off-cam interview, naglaom ang apuhan nga mahilot ang kasungian aron dili maguba ang kinabuhi sa apo. Samtang wa na mobalik sa tunghaan ang lalaki ug ang babae nagpadayon sa pagtungha kinsa wa ra matud pay grabing danyo sa lawas. Giulagway sa principal sa tunghaan nga isolated ang nahitabo ug gipaniguro nila nga dili na kini masubli pa. Samtang giawhag sa mga otoridad ang mga netizens sa paghunong na sa pag-share sa video. Or kana sang pag-share sa social media di gid na maayo. Wa gid nagikatabang sa mga eskwelahan, wa gid nagikatabang sa mga bata nga biktima. Yung biktima noon nisamot no. Yan ay ako ang hangyo sa tanang mga kabataan sa atong mga events sa atong mga ginikanan to keep on guiding our learners, ilang mga bata ug ato po mga teachers isip ikaduhang ginikanan magpadayon sa ato ang kausa advocacy on kaning sa values gyud. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.